So, hi guys! Another day, another parcel na naman. No? So, mag-unboxing ta og parcel. Napay naabot na parcel. No? So, naka-double siya guys. Naka-double siya. Diba? So, ito. Gamitin na to og. Gamito na to kutsilyo. Itong mahiwagang kutsilyo. Naka-double din siya. Shampoo. Sini. Ay. Naka-double. Ara. Saan naman lagi? Dua man guna shampoo food. Shampoo na? Pharmacy Argan Oil Anti-Dandruff Shampoo. Cream. Then kani kay conditioner man ni siya. Ay hair mask. Cormesic Professional Botox Keratin. Botox Keratin Hair Mask. Di ang sasan. Uy, kiwasan ni magkuman ni mog shampoo. Mo ni siya guys akong ginagamit no. So mo ni ang akong ginagamit. So ikaduha na ako nagamit ani kay nahurot naman tong isa so nagpalit na po kog bag. Hair mask ni siya guys. Diba? Tanawin niyo kung buhok. Wala pa na siya kagamit pero minat mo siya gamiton kay naka-smooth sa imong buhok. Dili siya dry. Dili dry imong buhok. So that is for today's video guys. Goodbye and thank you for watching.